nagdaog? Oo, iya. Ata madaog ka? Dili paano kang bilaan eh? Kan mano li. May basket na yung Ikaw na naman, congratulations. Salamat. Ano na ngayon mo ngawat ko? Oo, itatag ginarawat. Kasi nga parang nga Maria Jin parang di ka dihan ay Ate. Wala na tanan matbado na yan, tanan barangay mga ito nan kanan household katapos yung padarangat kan Manolito. Tapos iya naman dito iginrarapol kada barangay kada semana man kami nanahatag in relief kada barangay uusa. Bali yan at barangay 1 ikaw na naman. Wow, kung liwat ako liwat. Oo, liwat. Salamat ate. Kan Manolito ito. Siya, salamat. Okay. Padaog trabaho. Jilin. Pinag nga, Rick Amante. Si Mano yung Rick yung ngalan? Rick? Rick? Ang gani Rita? Rick? Rick lang yan. Ata, congratulations kay Manolito niya na award. Siya ang beneficiary yan na hituan libreng bigas at barangay dos. Siya nagdaogan rabo naman. Yay! Kaya ka Manolito iton. Rick nga yan, kaya Rick Amante. R-I-T-S. Salamat. Jadi kami. Salamat. Manda mo children. Ata? Kasi swertihan Manda iya. Congratulations. Ikaw ng beneficiary yan na hand palibreng bigas. Kan Manolito nga budget itong tikang. Nakilala ko naman hain. Picture ka na eh. Swerte man daw man. Han barangay 1 o sa light tao barangay 3 o sa lat na bubunoton. Dire Camila na bunot. Alex. Abot ko ni Mano kami na Alex. Picture nga na. Thank you na. Oh, makadi kami. Dire ko rin nga tinatawag mga aga. Ikaw ano, di maangay na iya. Ikaw maswerteng beneficiary hit barangay po. Tikan kan Manolito nga abad. Salamat, Manolito. Magdaog man ka mga intinhin, magdaog. Yan ang laki to, hindi rin magkinig. Ito? Yan ang lakinig kasi. Salamat, Manolito. Makadi kami. Ikaw yan ang amkuan barangay 4.